Lando! Ganun gibiyaan mo ko ni mo, Lando! Laki lang, hilak-hilakan! Tayo din, sikta na lagi ko. Di lagi ko, Chow! Ano si Lando pa man? Naman ko. Halangan, kay humot na ito si Lando, no? Ako di ay, humot man ko. Ha? Dabi? Na! Nanimaw, manikag iro! Baya, manita iro! What? Sikta na lagi ko. Di na lagi ko, Chow! Idol, sultan na. Pamati pag ka, marami kag nag-iro. Hala ka mo nila ipaguyam! Ah, Lord, bali ang pangit. Papalitan ko rin doon sa bukod ka ron! Pastilan! Sige lang to tayo doy. Pag mahal na yapon ka. Pag napilak yapon ka tayo mong Lando. Ginagawa? Lando! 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 Ganun gibiyaan mo ko ni mo, Lando! Wakay ayo, Lando! Karon ka, Lando, kay gibiyaan ko ni mo, Lando! Mag-inom ko, Lando! Ayaw ko! Yawa, sige ni si Lando ba? Pasa ka si Lando! Laki lang, hilak-hilakan! Mubuon ta, oy! Ano maghilak-hilak man ang laki, kadaghan laki sa kalibutan! Mura tagi gwapa! Lando! Pasa kay si Lando! O, tanawa si Tatay Idoy, o! Nga nag-focus sa kalalaki, naghilak-hilak, dapat tilang huboga! May pararing kamot ka diha, Tatay Idoy, napagwapa ka, makamubuon pa ka! May pag-iuyab ni mo to si Kiyaw-Kiyaw! Pamili man po gwapo! Wak ka mo buon! Karon mo mga patutin! Lambok ka mga pato! Pinutan na ni! Lamig kayo yung patutin ka dudo! Hoy, Tatay Idoy! Wak ka kamubuon! Oy, si Madam Berta, marinig mo ng sukarap. Kabalo ka, Madam Berta? Nga nainanik ko, kagiilong ni mo si Lando! Hoy, mo na giingon nga share your blessings, day! You share lang ni Lando ang iyang blessings sa ako, aday! Tiguang! Hoy, mo na giingon nga share your blessings, day! Share your blessings, day! Run. Katambog sa akong pakurot na! Dito nga. Oh, Madam Berta, gigo ko di Tatay Idoy. higod niya! Hubog na ba to? Hubog to siya! Basta, Pagkatilya. nag-inom ito si Kuan mo na kay broken hearted mong kutos Lando ha! Kaya si Lando man mo sa... Nanay! Taray! Nag-igit ko sa kaon ba sa tuba gabi eh. Masam ko tuba ni manang uy. Kami sa tubig.